Amen. Na siya gyud nakiguban ka nato nga iyatang gigiyahan padungin siyang balay. Labaw sa tanang iyatang gi-invite. Amen. Gi-invite ta niya nga usa nga diin mangita sa Ginoo kadungay. Unang gingong pangitaan ninyo siya samtang makaplagan pa. Sampita siya samtang adool pa siya. Dinitag na magpadayon ta atong hisgutan ang kinabuhi. Kanang tinuod nga kinabuhi ba kay daghan wa nahibaw ni kinabuhi kung unsa gyud ang kinabuhi nga gitanyag ni Kristo. Nagiskutan mi aking Domingo abot na ato ang kinabuhi nga gibuhat sa Ginoo nga sama ra sa abog, mubalik ra sa abog. Apan karon hisgutan nato ning kinabuhi nga gihatag ni Jesus Christ. Nga mao kana ang paglukat po sa atong kinabuhi. Na din si Kristo naghalad siyang kinabuhi alang sa kinabuhi sa mga katawhan. Muna, isgotan nato ni ang life. Sabay klaseng pasabot sa pulong sa Ginoo. Kanang life sa tao, muna yung gingon, life is a breath of the Almighty God. Muna yung gingon ni Job. Si Job, nagsulti siya na. Sa Job chapter 33 verse 4, the Spirit of God hath made me, and the breath of the Almighty hath given me life. Tanang life pa, sigutan tanang life. Tanang life, spiritual na. Sa Genesis chapter 2 verse 7, and the Lord God formed a man of the dust of the ground, and breathed into his nostril the breath of life, and a man become a living soul. Ako lang ibalik kaninyo, aron yung mo may bawag yun mo nga nung nangalagad ta sa Ginoo because of life. Wala tayong mingon because kay luwason ta. Nya dugay pa man ang kaluwasan, doon naman tulo ka klaseng kaluwasan, giluwas ta gikan sa sala. Luwason ta niya karon pinaagi sa mga sala nato pag yun. Ug luwason yun ta niya hangtod sa iyang pagbalik. Kaya ang iyang ikaduhang pagbalik, dili may tungod sa sala, kundi dili sa kaluwasan. Mo nang nagpadayon ta, ug magpadayon ta, aron maangko nato na ang gitawag og the final salvation. Kanang dito na kita sa langit ba? Mo ni final salvation. Mana mga ibang naglibog sila nga kung ikaw giluwas nga napamang ka diri. Kung naibaw ka lang tulo ka klaseng kaluwasan nga gisulti sa Bible. O bitaw nag-search ta, mag-search ta. Manang gingon ni Apostol Pablo, ang dili mo continue sa pangita sa pulong sa Ginoo aron iyang buhaton. Dili mo continue, tinunglo na siya. Manang kita karon nagapadayon ta, nagapangita ta kung unsa pagyud kay dili pwede, dili ta mahimpit sa pagbalik ni Kristo. Ang ato ang life is the breath of the Almighty. Kana atong gininawa ba? Mo na. O nya, gitagaan ta og life pinaagi sa pag kanang gitawag og gihoyop atong ilong, mo na hinungdan. Ang tao na himong living soul. Sa Genesis chapter 3 verse 19, mo na ingon sa Ginoo, sa diya nga gibuhat niya ang tao, in the sweat of thy face shall thou eat bread, till thou return into the ground, for out of it was thou taken, for dust thou art, and unto dust shall thou return. Muna niya hinungdan nga din, ang tao daw sa diya nga gibuhat siya, mabuhi sa pinaagi sa pagpatulo sa iyang singot sa iyang naong, niya mukaon siya og hinapay hamtod nga mubalik siya ngadto sa ground, sa yuta. Kay nga naman, for out of it was thou taken. Diya manggod ta gikuha. For the dust thou art, and unto dust shall thou return. So appointed yun ta. Mamatay kita ng tao, mubalik yun na siya. Maninungdan si David nagingon,
sa 104, Psalms 104 verse 29, Thou hidest thy face, they are troubled. Thou takest away their breath, they die, and return to their dust. Tanaw? Kanang tanan nga nibalik sa yuta, gitago magud ang Ginoo. Wala nga kung atong sabton sa ato pagibiyaan sa Ginoo ang tao, wala nga kuha ang iyang gininhawa, wala mamatay siya. Unya ang tao daw kuno, dagang kayo trouble, they are troubled. Thou takest away their breath, they die, and return to the dust. Ikan balik na, basta biyaan. Kung lagtod pagkasulti, kung ato ning sabton, ang tanan nga nangamatay, gibiyaan sa Ginoo. Abi mo giun sa ni Kristo, sa unsang pagi si Kristo namatay, dili man sa bunal, dili man sa dughan nga gidunggab siya, kundi gibiyaan siya sa Ginoo. Di ba dunay pulong dito sa cross nga nganong gibiyaan mo ako? Unya sa diya nga nisinggit siya diya, ningon dayon siya giuhaw ako. Pag uhaw niya, manang ningon din siya natapos na. Nya ningon din siya kay gibiyaan man siya mahan. Pag ingon niya nganong gibiyaan mo ako, ningit-kit man tong panahon kay gibiyaan ang Ginoo. Unya o to ningon siya, ang akong espiritu Ginoo itugyan na nako diyan di mo kinibiya naman siya. Wala nga ingon ni David, sa diya nga biyaan gani ang tao, manang matrubol. No, daghang kay gubot niya mo. Pagabot sa trubol, balik din sa Ginoo. Balik sa Ginoo, na trubol. Wala ang unana ang tao. Nga ang tao daw kuno na tao sa babae ngunihog. Puno gina sa kagubot kung way Ginoo. Manang ningon si David sa iyang prayer, ayaw ko biyahe Ginoo kay ngano man. Mupuli ang trouble. Mana kung namoy trouble sa laktod pagkasulti, gibiyaan mo sa Ginoo na. Ay numdum na niya nga nilakaw siya kay abi nimo kung kauban nimo ang Ginoo. Doon na gyud kay kalinaw, peace ba peace of mind. Kay the true blessing of life is peace. Kung naamang ka diya sa Ginoo, nga ang imuhang panalangin, mao ka na ang life sa kalinaw. Manang glory to God nga ako nakabaton kay kalinaw sa akong kinabuhi, wala ko'y problema. Bahala na kung mga nagdi mga lagar, hindi mo tuon ako. No? Basta ako maningkam ko sa kong kaglingon. Tagsara dito sa itong kaluwasan. Sa iyahay tayo kaluwasan ba? Mabito na naipulong gingon ni Solomon, ni Saul ba, Pablo. Strive your own salvation. Mo na, nag-strive ko. Wala ko nagunauna nga ang akong amaha, ang akong asawa, akong mga anak. Wala na ko nagunauna, basta ako gusto ko kumatong langit. Kaya nga naman, nabasa na ko sa Bible, ingon yun ni Job. Ang tao daw kayo, miserable. Huwag mo ka ba siya miserable? Miserable. Kuyaw kayo, delikado kayo. Kung sa another term pa o, sa synonym ko no, disgusting. Tingano man, ang Ginoo mo silot yun. Una nga, magbantay lang yun mo. Una akong gingon, painumdum na ko na sa inyo na. Kaya magwawalin mo po. Ang Ecclesiastes chapter 12 verse 7, mo ninong ganingon si Solomon, then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Wala, ang espiritu na to mubalik dito. Ang ato ang kalag mo na ipangutana. Yang mingon ang mga magwawali nga ang tanan tao daw kasi diya mamatay tuwa na daw sila sa langit. Wa pa nakadto sa langit, bisan ganit si Abraham, wa man ganit siya nakadto. Wa pa ganit siya nakaadto kay wa pa dal-at tanang tao dito sa langit. Mahari pa ganit si Kristo diri within 1,000 years. Walang sugato na to, kung munaog si Kristo, sugato na to siya sa panganod aron ubanan taniya dito sa yang gi-promise nga spiritual gitawag kong paradise. Wata kabaluan na, basta ang gingon na sa Biblia nga ako nabasahan. Dito sa mga kukulib within 1,000 years until paghuman sa 1,000 years wanang gingon that the judgment seat of God wana na dito na ta sa langit. Wala ta kabalo, na gipulong nga gisulti mo unsa ta dito. Ang iyang ilang gisulti gireveal sa ato nga mahisama lang ta sa mga manulunda. Dili na ta magkahila sa atong usa.
Anang nagsulti nga magkailhanay pa ta dito. Unang gingon na-deceive lang mo. Kung basahon ninyo ang pulong sa Ginoo, doon ay nangutana kang Jesus Christ kung sang lawasa nga mo adto ta dito sa langit. Unang gingon, mo bitaw tong doon ay parables nga ang usa ka tao nangutana ang babae kung doon na siya 5 ka-asawa na namatay, kinsa gyud niyang tinuod nga kung doon na siya 5 ka bana na namatay man, kung watog langit, kinsa man ang iyahang yung tinuod nga bana. Sa gisulti ni Jesus Christ, nagtuo ba daw sila nga ang langit daw tawhanon lang gyapon? Dili na. Ang langit may sama na ta sa manulunda. O bitaw na nga din kita maningkamot ta nga ingon ni Apostol Pablo nga mauna atong groaning nga ang ato ang lawas kilisa ni lawas nga incorruptible anang gitawag og celestial body kanang like the body of an angel or sama sa angel mo ni gingon ni Apostol Pablo incorruptible na mo na yang gisulti dito mo na nga ang tao nga din gikan siya sa yuta, mubalik yun sa yuta, o ang espiritu magyatag sa Ginoo, nga mao to ang bread, mubalik to sa Ginoo, kaya haman to. Ang pangutana di mo kalag, doon na ba specific nga ang kalag nimo? Asa to? Wala eh. Kung asa siya gibuha, ang tao nga giumol sa Ginoo, mo na inungdan, nahimong buhing kalag tungod sa paghuyok, so therefore gikan siya sa yuta. Wala na ito makita ba? Gibutang ag-abog sa Ginoo, napurma siya. Wala nga ang mga tao sa tinuod lang nagpaabot na mo bitaw nang ningon pagbalik daw ni Hesus Kristo ang nangamatay nga iyan ni Kristo. Mo na una mamangon pa na sila katong iyan ni Kristo sama ni kanang gitawag si Abraham, tanan mga 12 disciples, tanan mga propeta nga iya sa Ginoo, mga tao nga iya sa Ginoo, wata kabalo kung kinsa to. Ang naisulat lang diri sa pulong sa Ginoo, ang naibaw-an ako nga mao gito iya sa Ginoo. Atong mga nagpalo kang Apostol Pablo wa gyud gisulat diri nga kadto iya sa Ginoo. Galing si Pablo gisulat dito, last na siya appointed to death. Last na to si Apostol Pablo. Wala yang gingon. Pag nahisulat, last na si Apostol Pablo appointed to death nga gipili gyud sa Ginoo nga ikaw magpakamatay tungod sa atong pulong. Muna ang nakita daw dito sa langit, sa trono, the judgment seat of Christ, the soul that beheaded. Mga kalag nga naputlag ulo because of their testimony. Tungod sa na pag-testify sa pulong sa Ginoo. Kunya karon mingon ka for to me to live is Christ and today. Si Apostol Pablo ray nagingon, ang tanan ba pangutana ko tanan ba nangamatay because of God? Nangamatay ba tong mga kaubanan nato, mga igsuon, mga nagawali, nagasangyaw, suman? Because of the word of God? Muna akong gingon sa ka mga gitawag og mga ang tao gayud na-deceive. Abi nimo ang tao nga namatay diha kang Kristo katurang mga martyr. Kabo mo sa nang martyr nga wa gyud niya ikambyo bisan sa pagpamakat because of martyr. Kabo mo sa manang martyr kanang mga asawa nga gibuksbuk sa bana nga imbis pabuwagan di gyud mo buwag. Wala gitawag martyr, martyr. Mo sa na diha sa Ginoo martyr ginabisan pagunsaon sila bisan pag baliktaron sila. Diha gyud sila sa Ginoo ngano man. Tungod ang Ginoo mo ay nag-appoint nila. Wanang dili sila mahadlok. Kaya nga naman, ang Espiritu sa Ginoo na naman niya. Bisan si Stephen gani. No? Kung imong basahon ang kinabuhi ni Stephen, naa siya sa dalan, gisugat yung mga tao, gibato, hangtod namatay siya. Kunya wagin niya nabati ang kasakit kay nga naman ang binta ang kultahan sa langit mo may ang nakita. Hangtod ang mga tao nakakita nga namatay siya pero ang istorya diri sa Apostol Pablo nga di nakita niya nga ang kultahan na abli lang. Wa siya gingon nga gidala siya dito. Nga ang buot pasabot gi-welcome siya ba na sige lang pag the last days na may resurrection, usag ka. Wa bitaw nang bantayan nato ng resurrection. Wala ang tao adunay kalag. Usaw man nato ng kalag
ang Genesis chapter 2 verse 7, nag-ingon man God, and a man become a living soul. Bisan ang iyang lawas mo balik sa abog, ang iyang espiritu mo balik sa Dios. Unya kay kini sa diya nga gihoypan sa Ginoo, nahimo mangbuhing kalag, mo na ang atong dakong pangutana. Mo bitaw ni sa tinuod lang ang instruction sa Ginoo, itago sa mga tao nga di iya sa Ginoo. Kanang di nila mabasahan ba? Nabasahan ako ni ganiha. Kani mga instruction sa Ginoo gitago day ni. Mo na nga gitawag sa Ginoo nga ang tao gi-blind. Ngano kay ang iya man kung promise kamay ray maluwas nya kay daghang kayo nang alagad sa Ginoo. Mo na makalagad lang sila without kanang revelation. Kanang dili i-reveal sa ila ang mga pulong o secret sa Ginoo. Kay ngano man ang iya ra sa Ginoo nga gipadaygan og sikreto mo na nga usay di mo mutuo kay mo man ang naisulat. Kay kaniadto pa man gitago gyud na sa Ginoo. Manang gingon, since the foundation of the world, keep secret kanang the kingdom of God. Nga gingon ni Jesus Christ, seek first the kingdom, gi-keep secret na sa tagagawas, pero sa tagasulod diya sa Ginoo, labi na nga kita nga nangita gyud. Mangita gyud ta. Ni join ta to seek God. Kaya ang Ginoo nagtan-aw na sa langit karon kung doon na ba'y nakasabot og nangita. Mo na giingon ni Apostol Pablo, gibalik yun niya ang giingon niya ni King David nga diin wala gi usa nga nangita, wala usa nakasabot, remember gyud ana pulungan na. Mo na nga atog yung pangayoon sa Ginoo nga dili na niya itugot kanato nga gituklod ka nga way usa nangita ta. Kaya nga naman ang tanan mga prophecy or prediction sa Bible na isulat sa Bible, it is written. Mahitabo gyud na sa di tuo kag sa dili kung di ka magbantay mo nang mangayo tag mercy sa Ginoo nga kanang ihang propesya dili na mahiyadto nato. Ang meaning sa propesya is telling the past, the present and the future. Atong pag-ingon niya nga way usa nangita hangtod-hangtod, wag gyud usa nangita. Pero kay kita gipadaygan man ta sa Ginoo, kanang giingon nangita ta. Nangita ba mo sa Ginoo? Mabita ng nganong mo anita sa simbahan kay nangita ta sa Ginoo. Ang unang yung pagpangalagad is to seek God. Kung mangalagad ka, pangita ang Ginoo. Ang Ginoo mao nang pulong. Kung unsa ang iyahang gisulti sa mga tao. Kay kaning gisulti niya judgment ni decision ba? Ano yung sa Biblia? Mana yang gingon dito nga aduna tay living soul. Mo bitan nang ningon si Jesus Christ ha sa Matthew chapter 16 verse 26. For what is a man profited if he shall gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? Tanawa. Unsa daw ang tao kung maangkon man niya ang tibuok kalibutan ug mawa iyang kalag? Unsa may igabalos ug ikambyo sa imong kalag? Diya sa Ginoo nga ang Ginoo may tagyan ang imong kalag, ikaw gibuhat niya unsa may ikambyo nimo ana? Magkinabuhi lang diring wala. Dili mo palo sa Ginoo. Unsa matong gipalo sa Ginoo? Nga ang ato ang kalag magpabiling buhi antud santod. Kay gitagaan ta ginhawa nga aron mahimot ang living soul. Una ang mga living soul kung biyaan sa Ginoo mamatay. So latod pagkasulti bahalag masakitan mo kay ako di mako unod nun espirituano na mako. Una nga kung ikaw emotional, siyempre na kay mga loved ones sakitan juga kay emotional pa man ka because you are walking in the flesh. Nya ako kay naglakaw naman ko diya sa espiritu kung unsay gisulti sa pulong sa Ginoo mao mata kong biliban. Mo na kung tuhuan kay kana pulong na sa Ginoo labas sa tanan ng pulong sa Ginoo. Ginoo na si Jesus Christ. Ang tinuod ngalan ni Jesus Christ pulong. Mo na gingon sa Revelation. Mo na yang gingon dili ni Job ha. For what is the hope of the hypocrite? Thou he had gained when God taketh away his soul.
Unsa daw paglaom sa mga hypocrite, mga mapahitason ba? Kinsa may mapahitason diri kanang mga kwartahan, nagsalig sila nga naay kwarta. Though he had gained, bisa na siya nakabot. Sadya nga ang Ginoo mukuha sa iyang kalag. Kung sa may paglaom daw anak ko kwaon sa Ginoo iyang kalag. Mao bita tong na history dito. Kanang ingon ni Jesus Christ ba parables ba nga mga tao ang tao daw kuno mo ning gisulti niya unsa may imuhang maangkon kung maangkon nimo o unsay ginansya nimo kung maangkon nimo tibuok kalibutan niya wala imong kalag kay nga naman katong tao manggod ningon si Jesus Christ dunay daw tao nga din dato kayo nagtukod og mga tawag budiga yan ningon siya kalag ko pagtagbaw kay hangtod si mong kamatayon mabuhi ka gyud. Kung naging hypocrite ba? Mo tong ningon si Jesus Christ. Hoy, kalag ko karong gabi ikwaon ko nimo. Matod pa niya, niyon siya, hypocrite. Tao nga hypocrite karong gabi ikwaon ko nimo kalag. Muna unsa ika-exchange na imong kuan. Matod pa dili daw nakaransam sa imong kalag ng mga bandit kalibutan. Wala iyang giingon dinhi for what is the hope of the hypocrite? Though he had gained, bisag na siya naangkon. When God take it away soul, kung sa diya nga ang Ginoo paon yung kalag nimo. O bitaw na nga sa tinuod lang, ang iya sa Ginoo, ang gipili gyud sa Ginoo mga pobre ha. O bitaw na naipulong gingon dito, gitugot na sa Ginoo mapobre ka aron makaila kag Ginoo. Mo na itong unang panahon nga gikuha sila dito sa Ehipto nya, gidala sila sa wilderness nga wala sila ibuhaton, kaon lang kaon. Aron makaila sila sa Ginoo. Gawa gid sila gihimo nga din aron maabudansya siya pareha sa Ehipto dagan sila himuon. Wala gid sila tagay sa Ginoo ato aron makaila sila nga ang tao daw kuno dili mabuhi sa tinapay lamang. Mo bitaw nang iyang giingon ni sa sinugdan pa sa Genesis ug katong pagbuhat sa tao nga matud pa niya kunya ang tao mabuhi pinaagit pagpatulo sa iyang singot niya mukaon niya humana na bubalik kay dayon siya sa mamatay dayon ba kay manang nung that si Jesus Christ man shall not live by bread alone kay ngano mabubalik man gyud ka bisag pag mukaon ka manang niingon si Jesus Christ but by the words of God dili ka mabuhi alone lang mamatay gyud ka kundili matud pa niya mabuhi ka uban sa pulong sa Ginoo. Kuya, pero moingon ka dayon ngano nangamatay man itong mga naipulong sa Ginoo. Mo nang akong pangutan kung sila matinud-anon ba sa pulong sa Ginoo. Bisan ikaw gani, ang Ginoo nag-ingon, God is a faithful God. Mingon ka gimen to those who are faithful in Him. Mo to iyang giingon ra. Mo to giingon ni Apostol Pablo. Ang Ginoo matinud-anon, ni ato pong matinud-anon. Kung ikaw dili matinud-anon, ang Ginoo kanunay matinud-anon. Pero dili sa imo nga di ka matinud-anon. Gani ang mata sa Ginoo wala ni atong dili matinud-anon, atong matinud-anon ra. Manang giingon sa Old Testament, nakalimot lang ko sa chapter 100 nabasahan ko na. The eyes of the Lord to show His kanang gitawag og power to those who are faithful in Him. Mo nang giingon iyang ipakita iyang gahom niya ato mga matinud-anon. Mubita na ako sa Ginoo. Ngin ko Lord kung di man ko matinud-anon, himo ako matinud-anon manang di ko mahadlok na karon kung asa man ko mapuyo. Bisan kanang bukid nga ginadtuan namo. Ang mga tao nagingon nga di mi taga diha pero nganong matod pa nila nga sa ilang mga panultiyon wa ba mi mahadlok. Anong mahadlok man mi nga naa man ko'y Ginoo. Ni bisag muduol lang mga tao dia, wag gyud ko nakahuna-huna og kahadlok kay nga naman. Naay Ginoo na ato ang gialagaran nga mao nay nagbuhat sa tao lang gyapon. Wala gingon niya din niya. Sa diya nga kwaon ang imong kalag mao ni. Kwaon sa Ginoo ang kalag sa unsang paagi. Ingon pa ni Job sa chapter 33 ato ning basahon kanang makaingon gyud ko ga munini gid ang kinabuhi sa tao bisan ako gani. Muna na ang padulngan sa tao. Mayer maghayahay ang padulngan sa tao. Ingon pa niya diri sa chapter 33 verse 16 na. Then he opened
openeth the ears of men, and sealeth their instruction. Matod pa niya, iyang giablian ang mga dalunggad sa tao, unya gitaguan lang niya ang mga instruction. Kana mga tao ba nakadungog na di Ginoo nga buhi. Pero mga instruction wala gid na gihatag sa Ginoo nga di ng tao, tanang tao may instruction. Muna ang mga tao bulaan lang to nga din sila wanang gingong gi-instructan. Kay kung gi-instructan sila kanang gisultihan sila sa mga kuan, wanang bulaan sila. Pero dili tanang tao gihatagan og instruction sa Ginoo kay gisilyuan man niya. Sa verse 17, that he may withdraw man from his purpose and hide pride from man. Aron daw kuno, mu-withdraw sa ang tao sa iyang mga purpose. Doon na kay purpose din sa kalibutan. Unya, itago ng imong pride. Mawala na imong pride ba? Wala siya nag-instruct. Wabot ang panahon, karon garbusura ka, hypocrite ka, waka kabaw sa instruction, manang gingon. Moabot ra ang imong purpose kay iyang i-withdraw ng purpose nimo aron makaingon ka wa man day pulos niya kung pagkadato. Matod pa niya, he keep it back his soul from the pit. Iya daw bantayan ang iyahang kalag gikan sa lugnanan. Sa nagbantay man gyud ang tao nga di mamatay, di ba? And his life from perishing by the sword, o ang iyahang kinabuhi nga diin mawala, pinaagi lang sa atong una ang gira, espada gamit karon. Gusto siya lang nga dili maggira. Nagbantay gyud ang tao. Verse 19, he is at season also with pain upon his bed. Pero gibadlong pud siya diha sa kasakit ngadto sa higdaanan. Muna tanang tao una mamatay, magbidridin pa. Kita pa mo namatay, o gawas lang ka na disgrasya, di ba? Kanang dispat, kanang mga kuan. Pero mao gyud ning giingon ni Job nga ang tao gayud pagkatiguang, mo na yang giingon dito, upon his bed and the multitudes of his bones with his strong pain. Og ang tanan niyang bukog, mabati gyud ang kasakit sa bukog. Mo nang maluya na ba? Manang mga tiguang karon na di mag-antos na maghigda na lang di nagika-liyo. Nabati na nako naron tiguang nagbuko. Moto nasabtan ako tama gyud ay imong gingon. Mga pulong sa Ginoo ba nga gisulat ni Job. Nga iyang gisulti ang iyang kapait. Siya nakabaton siya inya. Mo na makabaton ko sama ako iwali ninyo, i-experience ko sa inyo. Sa diya maghigda ko abi nimo sa tinuod lang. Mayo pang maglihok ko kay ligpon pa kong lawas. Pero kung maghigda na ko, once gani kini akong kamot, ako yana, dili na nako na mana, sakit kayo. Wanang gingon, nag-pray ko sa Ginoo, Lord, tinuod yun yung gingon pulong sa Ginoo. Kay gani si Job, nakasulti siya ini, wanang makasulti po ko ninyo, kay na-experience na ako. Wana ang tao, kung walay instruction, wanang gingon niya, multitude of his bones with a strong pain. At iyahag yung bukog, di nakalihok ba? Luya na tanan. Munang gingon ka ng maro gani sa imong bukog, kanang unod sa imong bukog, nga luya na na. Munang gingon si kinsa ni si King Solomon. Nga ingon pa niya sa Proverbs chapter 3, basara na ninyo. Muna akong gisaligan sa Ginoo. Naglaom ako sa pulong sa Ginoo. Nga mutras lang yun ko sa Ginoo. Nya dili ko magbuot sa akong kaugalingong understanding. Unya sa tanang dalan, ilo na ko siya. Kay mao daw na kuno ang makahatag ka na kog lig-on sa akong bukog. Muna nga karon napa ko'y kalig-on sa bukog nako. Kung naglaom pa gyud ko kay kining ipa-experience gyud ni sa Ginoo, sa makisulti mo na makita na ko ng mga katiguang nga kauban ako atong una, nangaluya na. Dalira maluya kay ngano man siguro wala ay Ginoo. Kung ako siguro atong una wa ko'y Ginoo, abot lang kung lig-on pa ba ko. Glory to God nga ang Ginoo naggahin ka nako kaniadto pa. Mo na yang gingon. Sa verse 20, so that his life abhorreth bread and his soul dainty meat. So dainty meat. So pagbasa inyo, dainty meat.
kanang gitawag og kanang lami nga mga pagkaon ba. So his life abhor bread. Mao nang giingon kanang mga nakabidridi na di na naganahan mo kaon, di ba? Di na kayo mo kaon, tinuod man ginanggingon, so that his life, so ang iyahang kinabuhi lod-on na sa mga tinapay, and his soul then timid kanang mo deny na sa mga ang iyang kalag daw di naganahan na ng mga lami nga mga pagkaon. Verse 21, his flesh is consumed away. Ang iyang unod mo nang giingon naut-ut na ni sapir na iyang unod. Matod pa niya, it cannot be seen, di na niya makita ng iyang gitawag o gikinangnan sa iyong unod. And his bones that were not seen stick out. Unya ang iyang bukog wa siya kabalo nga di nang gahit na di kanang mura na nag-stick pa di nakaliw kayo. Itaguan man gud sa Ginoo, labi na kung mo nang Ginoo ang tao nga walay Ginoo, nga mamatay lang. Yun nagalang kita magpaabot. O bitaw na nga ang pulong sa Ginoo nag-instruct sa tuwa. Na kung naaman ako na sa ingon pa niya sa batanon pa, dumigid niya yung Creator. Glory to God, hinumduman ako akong Creator. Sa may paglawas mo na nga di ko muto nga ang Ginoo magpasagan ako. Kaya nga naman, daghan may pamaagi nga ang Ginoo nag-save na ko. Naghatag na kong kusog. Although katong nabikilang niya kong tihil pagdula, sabi niyo mo nang nagampo ko sa Ginoo, ganahan mag-yung magdula basketball. Kung siya mapapaagihan nga din, kung di nakagusto ko magdula basketball. Mo itong nagatag ang Ginoo ka na ko, gamay lang bikil ba, dili mo lukpok ko, naaray ni pitik sa akong tihil, nga din, murag dili na ko pwede mo dagan o kusog. Pero wako kabalo, kaya nga ako magupagto sa Ginoo siya, magud akong kusog. Nang huwingon sila nga kusog pa kumudagan. Pero glory to God na hinumduman ako nga kini akong kusog nga yatag ni Ginoo, dili ni para sa pag-exercise diay, para ni pagpangalagad sa Ginoo. Muna at kanang gingon sa pulong sa Ginoo kanay mong kusog nga yatag sa Ginoo para na sa Ginoo. Kay mawad ana man tag kusog kay mura matag sagbot daw kuno nga malaos. Mo na iyang gingon sa verse 22. Yes, his soul draweth near into the grave, and his life to the destroyers. Tinuod daw ang iyahang kalag, mudool na ngadto sa lubnganan. Huwag ang iyang kinabuhi, muadto na sa mga maglalaglag. Sa verse 23, if there be a messenger with him, an interpreter, one among of 1,000 to show unto man his uprightness. Kung aduna man daw minsahiro, kaniya nga naga-interpret o naga-pasabot sa usa ka kalibo ka mga tao ba nga muingon kaniya unsay imong buhaton. Sa verse 24, then he is gracious unto him and said, unya ang Ginoo daw kuno maluoy kaniya ug muingon siya, deliver him from going down to the pit. I have found a ransom. Mingon siya, makaplagan ako ang ransom kung dunay mo anak kaniya musulti sa pulo sa Ginoo. Nga mingon nga, iluwasa siya Ginoo ngadto sa lubnganan. Mao bitaw kita sa tinuod lang. Padulong man kita sa lubnganan. Appointed man ta, di ba? Mutuo mo appointed mo, tinuod yun na. Pero mao bitaw nang na-instruction. Mamatod pa niya din his place shall be fresher than a child. Muna yung gingon ni Job, no? Sa diya nga, adunay mudool kaniya messenger niya, mag-interpret kaniya unsay iyang buhaton, nga iyang pagabuhaton, unya, mingon siya nga, gikaluyan siya, unya, luwason gani siya, nga diin nga to, nga padulong na siya nga to sa lubnganan, manang gingon, nakakaplag na siya og gitawag og ransom. Kay ang iyang unod manggod, mahimo na siyang gitawag pressure than a child. Murag sama daw kuno sa bata mo na kasihog sa tinuod lang human sa iyang mga pagsulay, nahurot iyang kabtangan, nahurot iyang anak, labi na iyang asawa, pero niabot ang tatna nga nagpaabot siya, ilisad na siya, mo nang nailisan siya, ang iyang lawat mura nagsama sa bata. Kanya ang iyang kabtangan, manang giingon nga nagdubli pa mo nang diri gusulti sa panahon ni Job, naghatag og double portion ang Ginoo sa iyang panalangin. Nakaanak pa siya og nga daghan kayong anay mga anak niya, gani ang mga tulo ka babae niya
pinakagwapa daw sa tanan sa dapit nila. Mo na gingon diri niyang asawa na ilisan. Mo na gingon nga yung ano man ang Ginoo matod pa niya nag-praise sa iya, praisier than a child. He shall return to the day of his youth. Dibalik siya sa iyahang kinabuhi o sa adlaw siyang pagkabatanon. Verse 26, he shall pray unto God, and he will be favorable unto him, and he shall see his face with joy, for he will render unto man his righteousness. Munang gingon niya. Sa verse 27, he looketh upon men, and if any say, I have sinned, and pervert that which was right, and profited me not, and he will deliver his soul from going into the pit, and his life shall see the light. Ano yung ambot pasabot ni Job, ha? Asa diya ang Ginoo, kung naay magwali sa ila, o sa inyo ba sa mga tao, matod pa niya, makakaplag siya og gracious sa Ginoo. Ora na nakakaplag og gracious kung naay musulti sa iya about aning gitawag og pag-interpret, no? Nga matod pa niya messenger. Wala nga naman kay ang Ginoo nagtan-aw sa tao kung aduna bay muingon. Mo bitan ang muingon jud ta. Bitang nangalagad karon. Usa to ingon, mo nang muingon ko ang Israelite duha lang kabuk ilang sala. Kay ngano wa sila kay baw silang sala ang sala gid sa tao nga niingon siya, I have sinned and pervert that which was right, and it profit me not. Gadin, kanang tao daw mingon nga nakasala gyud ta. Unsa man dito sa sala? Gibaliktad nato ang pulong. Pervert. Giingna mga ni Jesus Christ mga pervert generation. Baliktaron. Ang pulong nag-ingon kung when you pray, go to the closet room and shut the door. Unya, magsige kag ampo. Di na pwede. Baliktaron dahil ni mo na. Mo nang gitawag og hypocrite. Ngano makaingon makag-hypocrite? Kaya ang mga Pariseo, mga eskribang sa may gibuhat nila, itawag ni Jesus Christ mga hypocrite ngano man. For you will pray. You pray in the street, in the corner, in the synagogue. Hypocrite. Mo na kung pataka lang kagampo mo na moingon ko ninyo. Kanang prayer is talking to God. Manang ningon siya pray without ceasing. Pagampo yun sa Ginoo, secret ba? Kung wa may door, ang but pasabot, enter into the closet room and shut the door because kung atong diskutan, that is secret ba? Secret. Ano man, kaya ang aman daw nato sa sekreto, mutubag. So therefore, kung unanaw na kanayang but pasabot ng kwarto, sirad ang pagyod, kay gusto sa Ginoo nga secret lang kamangayon ako. Dili na ingon nga, magpataka na lang ka, sige pray, magngita, magpakita ka, inon, unya kung makasala ka, daot na ang ngalan sa Ginoo, mainampuon ka, unya, daghan kay kaaway. Mas maayo pa itong wa ka nagpakita, maampo, daghan kay kaaway, di wa na blaspheme ang Ginoo, wa na apel. Sakit na ba kayo na? Itong una, na-experiencean ko na ka ng mingon, sigig simba. Yung anak, di ba sakit na kayo? Ampo-ampo sa Ginoo niya. Yung anak din kinaiya. Di ba sakit na? Ang sugo sa Ginoo, do not take the name of the Lord in vain. Ayaw ko ang pangalan sa Ginoo. Nakawang lamang, mabita na ka ng prayer is the word of God. Talking to God, edifying yourself. Ang prophecy is edifying the church. Muna nga nagwali ang pastor, kaya aron baligo na ang kasimbahanan. Kaya mag-ampo, mag-speak in tongues mo, through prayer, kanang prayer man good is ang imura man kung dila nagsulti. Nasabtan ba na? Manibot pasabot sa Ginoo, manang dili ta maghambog ng prayer sa diha. Sekreto lang pag istorya sa Ginoo, kung siya bagyo butubag nimo, ayaw na pag iyong pakita butubag ng Ginoo niya karon. Kung makakita kagaway, pwedeng blasphemous ang Ginoo, ma-blaspheme. Mo bitaw na nga din ang tao kinahanglan og pulong sa Ginoo. Wana, he will deliver his soul from going into the pit, and his life shall see the light. Yang imong kinabuhi makakita gid kahayan. Kaya ang light daw kuno yung ni Jesus Christ is alive. Ana gyud kay kahayan nga din ang imong kinabuhi. Manang gingon, walay kamatayon. Di man gud mo to ang tao ana. Ingon pa niya din sa Job chapter 10 ha.
My soul is weary of my life. I will leave my complaint upon myself. I will speak in the bitterness of my soul. Musulti na lang siya sa kapait sa iyang kalag nga dangatan kay ngano man. Nawiri iyang kalag sa iyang life, kaya iyang life bisag unsa na rin buhaton. Ang iyang complaint biyaanan niya to. Wala na. Mo-complain siya, oy, life. Tanawang Ginoo, mo bitang prayer ni David, oh kalag ko dayga ang Ginoo, oh kalag ko. Nya karon ang life, baliwalaon nimo imong kalag. Ngano nagtuo ba ka kangawa kay kalag? Kaya abi mong lawas na wala na, apog ra imong lawas sa tinuod lang. Ang gihatagan sa Ginoo ang kalag o espiritu aron mabuhi. Wa man ka nabuhi tungod kay wa kay kalag, tungod ka na kay kalag. Ang abog ra na, kung wa nay kalag, abog ra gyud. Pero kanay imong kalag mo ni gitagaan gyud og tunay nga gininawa sa Ginoo nga aron mo ay mudaig sa Ginoo. Mo nang giingon niya, all that hath breath, just praise the Lord. Ya kung na kay gininhawa nga gihatag sa Ginoo sa imong buhaton. Psalm 150 verse 6. Mo nang dai ko na to ang Ginoo kung na kay gininhawa. Mo na yang giingon dinhi nga biyaanan niya, I will leave my complaint upon myself. Kanang complaint siya kagalingon. I will speak in the bitterness of my soul. Isulti na lang ako pagting luoya kong kalag. Nga naman nawiri sa iyang life, gitagaan siya life, ang iyang gipalabi ang unod man. Last of the flesh. Mana kung palabyonan yung last of the flesh, puro lang ta diri kalibutan, mo nang giingon sa tinuod lang, ingon ang pulong sa Ginoo, ingon pa ni Job, nawiri na rin yung talag. Walang magbiyaan na yung complaint sa iyang talag, yung life, ang good. Managingon, musulti na lang ka sa bitterness of your soul. Kanang kapait sa iyong talag nga. Kung sa'y bitterness sa iyong soul. Kapait sa iyong talag, puhon. Ingon pa ni Jesus Christ sa Matthew chapter 10 verse 28. Fear not of them which kill the body, but are not able to kill the soul, but rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell. Tanawa. Ayaw ninyo kahadluki ka nang mupatay sa inyong lawas, kay mubalik na nasabog. Ang kadlukan ninyo ka nang makapatay sa imong kalag o sa imong lawas ngadto sa impierno. Kung doon naman kay lawas karon, kadluki na kay nga naman dalo na sa impierno. Kuyaw kayo na ang puro sa Ginoo. Mo ni kadlukan kay nga naman dito sa impierno kay imong lawas bisag di ka mamatay karon magantos na dito. Tormention gud na ang kuan. Kalag ang impierno. Mo na yang gingon, labi na ang kalag ug katong mga tao nga mga matay na wala na ang unod. Mo bitaw na dunay resurrection sa mga iya sa Ginoo aron matug langit. Dito sa mga dili iya sa Ginoo walay resurrection, pero mo nang giingon ang kamatayon nimo lamyon na sa impierno. Kung namatay magawa makaingon niya banhawa na kay lawas nga automatic na nga musaper gyud ka. Mo nang giingon death swallowed by hell. Gilamoy na ang kamatayon. Kung namatay maka lamyon na gyapon ka dito. Wala ang mupatay sa imong lawas ngadto sa impierno. Wala atong kadlukan, mo na warning ni Jesus Christ na to. Kanang atong kalag basiw niya. Basi pagtuon ninyo ha, moingon ko ninyo. Na naamoy kalag. Mabuhay na inyong kalag tungod sa gininhawa sa Ginoo nga gihatag mo na ayo kadlok kinang mupatay sa inyong lawas. Kinsa may makahimo pagpatay sa lawas ug kalag. Ang Ginoo ra susya to kadlukan. Isaiah chapter 51 verse 12. Matod pa niya, even I am he that comforteth you. Who art thou that thou shouldest be afraid of a man that shall die, and of the Son of Man which shall be made as grass? Tanawa. Bisan ako mingon ninyo nga nag-comfort ka ninyo. Kinsa man na sila nga matod pa niya nga mahadlok maka kanila nga tao nga mamatay man pud na sila.
Kunang dita ang ay madlok sa tao, kay mamatay man po na sila. Labi na nga, ang anak sa tao ko no, nagihimo sa Ginoo, oo, daw sama lang sa sagbot. Kunang dili ta mahadlok, munang gingon, wala gyud hinagiban. Nagiandam sa Ginoo, kung ikaw tunay mga lagad sa Ginoo, ha? Tinuod yung ka mga lagad sa Ginoo, ayaw mo kahadlok. No? Ang atong kadlukan, kanang makapatay sa atong kalag. Wa may makapatay lain sa atong kalag, ang Ginoo raman. So mo nang mahadlok ta, kay moabot ang panahon, mingon ka buhi ka karon, pero dai wa ka nagbantay sa imong kalag, patay dai ka tubangan sa Ginoo. Mobit na si David, kung imong basahod, o kalag ko, daiga ang Ginoo. Matod pa niya, my soul thirsty for God, for the living God. My soul is like a deer panted by the water, the living water. Kanang giingon niya ang iya daw kalag sa ilalong. Muna gisulti ni David. Muna bitaw kita mga Kristohano na kinanglan andang nato atong mga salmista. Ingon pa niya Apostol Pablo. Atong mga gisulti ni David, bakay si David is the muna giingon naata siya atong commander and a leader sa kanang tinuod nga mercy sa Ginoo. Kay ang Ginoo naluod yun kang David. Muna si David is the great king. Muna gingon siya ang ato ang gitawag the horn salvation. Siya ang sungay sa atong kaluwasan. Kay siya magud ang Ginoo nga naghatag kaniya og kingdom nga magdala sa kingdom. Sa Psalms 102, muna atong basaw na, ingon pa ni David, sa chapter 18, ingon ni David dili sa Psalms about anong life. Muna, nagisgot matag life. Kaning life nga kung gisgutan ninyo kanang giingon ni Jesus Christ, spiritual na. Kanang life nato nga natural ron, mobalik yun na sa abog. Nya, ang kalag lang nato, manang giingon, paningkamutan nato, kaya ang ato adang kalag na wiri sa atong life nga gikinabuhi karon. Muna si Jesus Christ naghatag og life. Siya ang dalang kamaturan og life. Kanang life nga gihatag ni Jesus Christ. Manang ginguwa lang nila nasabtan nga mao kana ang kahayag nato. Muna kanang life nga naa diha kang Kristo Jesus. Manang the life which I live in Christ Jesus, I live by faith. Kanang imong life daw kuno nga din diha kang Kristo Jesus nga ikaw gi-crucified nga. Kanang life nga aduna nay pagtuo. Kung wa kay pagtuo, miyo ka na kay pagtuo. O bila kung naa kay pagtuo, kanang life nimo is spiritual na. Ingon pa ni David sa Psalms 102, verse 18 magsugod antud sa 22. This shall be written for the generation to come, and the people which shall be created shall praise the Lord. Mao gani ang naisulat sa mga henerasyon nga moabot, o ang mga katawan nga gibuhat sa niya shall be created. Shall be created. Kanang wa pagibuhat niya, buhaton. Kinahanglan magdaig na sila sa Ginoo. Mao na ni kita karon kay dugay na may gisulti. Panahon pa ni David. For, sa verse 19, He hath looked down from the height of His sanctuary. From heaven did the Lord behold the earth. Manang gingon. Kay siya nagtanaw sa ubos, ngadto sa kaitasan, ngadto sa sanctuary, ngadto sa langit sa Ginoo, nagtanaw siya sa kalibutan. Nagtanaw ang Ginoo. Gani dito sa Psalms chapter 8 ba to? Verse 14 o 14:8 nga matod pa niya, ang Ginoo nasa taas, nagtanaw sa anak sa tao, kung doon na ba'y usang nga nangita o naabay usang nga nakasabot. Ako na giingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 3 to verse 11. Kung doon na bagay usang nga nangita sa Ginoo, doon na bagay usang nga nakasabot. Matod pa niya, no not one, no not one. Gani gani ang pulong sa Ginoo, walay nangita sa Ginoo. Mana nga kung naamay naging walay nangita, kita nangita ta kay instruksyonan man taniya. Mo na ang pagsimba diri pagpangita. Wala ta ni ani diri kay wa ta nangita. Ni ani ka diri kay nangita, di ba?
Una, ang tanan, wato ganing simbahan, nangita na sa Ginoo. Kung wato man ka sa simbahan, nga imong giisip, nga wa ka nangita, wa man kay pagtuo. Labaw sa tanan, ang imong pag-anoy din dili acceptable sa Ginoo, kay nga naman, wa may mga reference. Nganong nga lagad ka sa Ginoo. Nganong nangita po ka sa Ginoo? Because ang imong gipangita is life. Life matong gipangita din sa Ginoo, gusto din kamatayon. Umani gingon ni David, ang Ginoo nada sa taas. Nagtanaw sa sanctuary, from heaven did the Lord behold the earth. Kung sa iyang gitanaw,